In 3, 2, 1, tang! Yo! What's up? Kumusta sa inyo mga silingan? Lugay na wala video. So, karatong buhaton ko ng silingan no kay nakatagtag tips, makatipid para dili ta ka lago sa Watson no. Para di na mo hapit yung mga uyab sa Watson para makatipid ba. O natay gamiton na kuan, barato lang. So, wala ko na ko ha. Magic. Papa Ketchup. Baka naman, Papa Ketchup. Sponsor yan, ha? So, atong buhaton ni guys kay imo na to grip tint, di ba? Drip. O katong ginabukuan ko na blush tayo. So ito basig effective ba? Tips ba para hindi mo magpait-paitan ng lip tint na mahalon. Minimal na mga uyab nyo gasto kayo. Sus, tuo mo na. Sabi na kamo mga boys, hindi mo magregalo o mga lip tint. Urot nyo yung kwarta na pag-ipalit nyo bugas. Okay, let's go atong sugdan. So first step, abriyo na to yung alangan. Hugaw lagi. Oh, nagamit naman ko ni guys. So, bali, kuha na itong gamiton. Parang use oil. Parang nagamit na Papa Ketchup. O, second step kay ching, bowl. Parang nag-lip tint. Lip tint na ketchup. Lato ka, ha? Lato. Okay, third step. Nabasa lagi. Na. At least, di ba pula Japon. Okay, mga silingan. So, comment ra sa mga na-miss ko no. Na-miss punta mo. Kaya itong sugdan. So, sugdan to sa lips. Effectively guys. Dugay di mawala pati sa ngipon. Kapil ang ngipon. Ketchup dyan naglasa. Ang hilo na yung pula. So, dilap ka sa blush. Si Banya. Saan tang itong si Banya? Marag nanimahon o ketchup ah. Pag bagsik ni guys pang kuhan, pang tanggal og bugas. Minaw lang mo sa kuhan. Tuo lang. Ay, nakat mag-smell ka mga anak ko. Magbut ng kag. So magulat ang dagkuhan guys ka ng 5 minutes and 1 second. So paugahon na to no. Ang mga ibon. Ang taon guys. Nanaga pamula na. Ilong. Okay, let's go. Pasok trapo guys. What's up mga silingan? So, I'm back! So, muna no, naugasan na ako. Surprise! Okay guys, kita mo na ako para surprise ha. Ready na ba mo? Ha? Ready na mo? Ha? Ready na mo? In 3, 2, 1, tang! Unsa man eh? Unsa man ako naog? Mo ibunog. Wala ko nang hipo. Oy, Papa, ano ba? Ano nangyari? Ano nangyari, Papa? Mutik. So, akong ma-advise nyo guys, no? Mga silingan. Magpalit na dyan mong lip tint, no? Ay mo pagtuwa ng Papa Ketchup. Ibutag yung mong lip tint, no? Ano, ganun, bunog na unang mo lang magikulatag. Pati bukulati. Maunda ko nang hikap. Yaw ko. Pero cute siya. Diba, mo may ginagamit pang kanang sankis good. Yawa ka yun. Ano mag-joke eh. Ha? Ting! So, what's up guys? Humana nag-makeup. Gusto mo matanaw? Silingan! Uy! Pagdakla! Uy! Ready na mo? In 3, 2, 1! Surprise! 3, 2, 1! Ako si Joker! Si Joker, dapat sige nakatawa si Joker. Magkatong nagbit-bit kay Kuan, kay Samba, itong pangalan ko sa Lion King, itong anak sa Lion King. Ay, kanawin nyo din niya. Hindi ba ni Joker? Ay, marami din katong Samba. Samba? Ikaw ba yan, Samba? Unggoy, sa Lion King. Si Banya, nalabi mata. Si Banya, tidak ko imong mata. Wala lip tint.
So, what's up mga silingan, no? Imbis na magtudlo tag tips para makatipid tag lip tint, nahulog ni Joker na noon. So, daghang salamat sa pagtanaw. Ay mo kalimot subscribe no sa akong YouTube. O, please share. Papa Ketchup, wag na. Loko ka. Loko kayo ah. Ha? Bumili na kayo ng suwatso na. Balag mahal na. Ay naman pag paminaw ning video na ni. Animal. So, akong title lang ni Kikuan. How to make up tutorial. Joker. Yawa! Daghang salamat. And peace.